So hi guys, for today's video guys is nandito po tayo sa bahay nila ni John Rihangad. Dito po tayo kakain guys, dito po tayo mananghalian. Uy, sorry Tagalog mo ni. So guys, gikan mi sa batuan ni guys no. So nagpalupad mi sa batuan ni. So niari na mi kay ari man udto og maki-charge na lang pug ko para magpalupad sa Hilongos. So salamat John Rihangad. Na may nabugot-bot diri ah. Oy, di ba kanon ang mga waitabang tuntok? so nahilo og isda si okay kami. So dito ng bahay guys kay Bugnaw, sana all. So nahinlo na naman sa isda guys kay parehas may way amot. So madto ko nang ingana kay aron di ta mauwaw inig hungit. So mo si Manuel Goni tudloan ta ni jaon saon pagkagod. Guys, galing ako pagkagod guys. So kani mga tiguwang maadyo jud na mo kagod guys kay kapanahonan pa man nila. Si Jade among angkol sa metro guys. So si Jan may pinakatiguwang sa metro. Nagbunot dahil si Joey Quino diya so naguna pa ang kagod kaysa sa bunot noon sa naman taon eh. So mga tong naluto na ang sinabaw nga manok. Shout out ni Haris Moral, salamat sa manok Loy aw Migoy kay tungod nimo nakasabaw ta. So gipagbutang na ni Uncle sa lamisa. So mao din namong mga fotahi guys na kinilaw sinabaw nga manok o ang subutongan sa usa nakalimot ko. So handam na ni guys para mga on me guys kay medyo gutom-gutom na jud. So magtagay pa taod-taod. Katawa ra na sila guys pero ang tinuod guys ipanggutom na sila. Inakog bakakon comment mo be. Before ko makalimot happy birthday day ni kuan Roy Vincent. Salamat sa imo pagkaon Loy. More blessings to come and enjoy your day. So salamat daan sa Red Horse nga usa ka case. Thank you so much. So I appreciate nyo na namo imong paghatag sa usa ka case nga Red Horse. Mao din ni ang team SAF guys, Sip Sip All Force. Mao na gitawag nga team sa Metro. Sip Sip All Force. So tapos na po kaming kumain dito guys. Ay sorry, Bisaya dita. So manami na nga una ni guys no. So padong na may uli. So shout out ni Erlan Laran og ni Manuel Goni nga pinakatiguwang sa Metro. So shout out ni ko si John Pares nga si Alessandria. Bati-bantay na imong tapat kay nagpurong-purong na mamitikay ra ba na. So diri guys akong giduol si John Rihangad kay pasalamat mi kay manlakaw na mi kay magpalupad pa mi sa Hilongos Liti. Salamat ka Joloy sa pagkaon Loy bisag gumiamot ipagkaon mi ninyo. Sa team All SAF, salamat guys. So basin sunod nga tripping sa makaamot nako. Wa ko man isweldo lagi. So thank you guys. Stay safe and God bless. Oshiritsin ang boy gym ng Metro. At supasag din sa store kay manluwa ra ba na akong mahubog. So nagbag-on na ra ng tawhana na nga sukan nagkauyam. Bitaw joke ra. So shout out po ni Remuel Margati. So ato sa paminawo ning usay gibukot-bot ning Ruben Morales, Morganina diri bukot-bot ba. Ano mo? Mga itsuraan kayo magpalupar. Diyan kayo, diyan mo sakay pa si Jadron. Hi guys. Sulok ko. Bikin-bikin. Shout out ya. Oh bye. Shout out sa mga... Sikit po. Shout out bitaran. Nag-record na. Mag-record na din na. Turaan mo ko. Ato ugma. Metro. Shout out po. So thank you for watching guys. So dili ra taman. God bless and stay safe.